liderato sa Armadong Kusog sa Pilipinas ni pasalig gaway ko dita. Kaya nga magaging sakpan, di yun ako no mag-apil-apil sa politika. Mga profesional ang kasundaluhan og sakto sa disiplina. Magpabiling tigpanalipod sa konstitusyon ning nasura. Chief of Staff sa AFP dako kaayo og pagsalig sa ibaga sako. Nagtuo si General Romeo Brawner nga kamanduan iya paghapong hakop. Ayaw lang pagkumpiyansa kay basin imong pagtuod akong sayo. Kay basin mga sundalo murag kalayo aron muulbo adunay motayhop. Nakapangka na baya ang mga sundalong mas ubos ang ranggo? Labihang kabuhong ang mga opisyal kay nakadawat og suborno? Gumikan sa kwarta ang mga general patay mali sa sentimentos mga Pilipino. Kay gitinggal ang mga opisyal sa kwarta gagigahin sa Kongreso. AFP mura kunog kabutuhon nga dakong bulkan. Kasundaluhan nga ubos og ranggo na pugos pagsunod bisan supak sa ilang kagustuhan. Tungod sa kwarta nga ang mga opisyal ray nabulahan. Kaalaot sa mga Pilipino kay nakabaton og pwersa nga sa kwarta nabutaan. Dongering sa straight to the point.